So ako ang pinaka-loser sa mo lima. Miundang ko diretso. What is up, boy? It's been a rainy day. Nata dire karon sa Huna Subdivision. Ngit-ngit na kayo. Buhaton nato karon, pakita na sa inyo ha asa ta pwede mo kaon og Unli Seafood diri sa Davao City. Isa ni siya sa amoang ginatuan permente. Ika 10th time na siguro namo dire. Uban nato karon mga barkada sa uyab. Let's go, manulod na ta. Boom. Davao's Hilltop Crabs Buffet. Hilado ni sila sa ilang pag-serve og Unli Seafoods. Last year February pa sila nagsugod dire according sa ilang staff. Gikan pa kuno ni sila sa overlooking part sa Langob. Dire pod nagikan iyang pangalan. Naa pa ni sila branch sa Lanang, Mental, Jensan, ang uban kay soon to open pa. Dire taron mag-dine sa ilang branch banda sa Tulip Drive, dire sa Jaroda Street para di mamasaag ang ilhanan nako sa kanto ani na akay makita na planta. Mostly outdoor ang dining dire. Ingani pod akong ganahan nga kan-anan. Hangin, simple ug inato ang feels. Yet still naagihapon ni sila indoor dining kung mas prefer nimo mukaon sa sulod. Napay uban choices dire sa ilang menu, pero among ginabalik-balikan dire is kani ilahang basic seafoods. Ambot nganong kani among ginabalik-balikan nga sakay-sakay ra ko sa akong mga kauban. Papan ako na try ning uban sa ilang menu. Unli scallops, shrimps ug crabs. Tulo ra ni kasud-an pero sulbad na kaayo. Seafoods is life, bro. Kaon ako scallops. Creamy, savory, chewy. Balasan ako yung cheese. Ay, kao bandre panday. Order po kag milk tea. Check this out, yo. Uban-uban po din sila sa burger joint kung asa po ko nagdungag og Okinawa milk tea sa ako ang order. Ayun na po, crabs. Buo kabal mo ka og crabs. Nakarog kaon. Napaka-garlicky. Garlic kayo yung flavor. Kaning mga dark na crabs, na-notice na ko, mas milky siya. Kasi yung murag itlog sulod. Creamylicious brain of the crab. Kaya damak ay kumukha ng ukabalon. Muna akong paborito sila ha. So milky. Ramay ko siya. By the way, dagag nagatanaw sa kong videos nga dili naga-subscribe. Ayaw mo pag-others diha, masad ko ana. Sama sila ina, di siya subscribe. Others, makanin ka, subscribe na siguro no. Solid jud ang spot dire. Welcoming sila mo tagad ug ayos ang lugar. Maka-cater jud sila Unli food na dili ma-sacrifice ang quality. Tanan-tanan mga 4 ka servings akong nakaon. Lami pa unta kay padayog kaon pero hinay-hinay lang ta. Natagam ko atong first time na ako dire, sobraan ko kabusog, naglipong-lipong ko pag uli. So ako ang pinaka-loser sa mo lima. Nagkaon pa sila. Miundang ko diretso. Lipong-lipong mong may pagkahuman ani. So pilde ko pero mas bread ko gamay. Balik. Kalimot na kong tuplok sa record button. Anyway, mo na siyang champion. Yay! Ang uban, naggapang hinaw pa kay manang kaon. Comment down below, pilay rating ninyo sa akong pagkaon ng crabs out of 10. Pasado ba? Or nagpakatara ba kong kaon? Wala pa mo ka ni dire, i-try ninyo. Tanaw pa mo gubang videos na ko na dire. Bye!